Mao man ni gisulti ni Inday ha. Kani amo ipadayag lang namo. Mao ni day 2022 nga presidency kuno day Maisel. Iyan ako no. Mine already but Apan, okay, tubag Okay, manggod apan. niya ni Dong Erin, no? Tubag ni niya kang House Assistant Majority Leader Jay Kung Ho, no? Kini daw ang ihang pamahayag mauni sa usa ka interview nga ang kagubot daw ron sa mga duha ka powerful political families sa atong nasod, in which we know Duterte ug mga Marcos, resulta daw ni sa ambisyon. ni Inday. Ambisyosa daw si Vice President Sara. So gitubag karon sa atong Vice Presidente. Okay, ngon siyang mao giniyahang exact line, okay? First of all, the presidency of 2022 was already mine. Or mine already. Yes. I won the surveys. All the people were solidly united for my candidacy. But I gave it away because I had to do some other things other than being President of the Republic of the Philippines. Ang pasabot niya, ako na unta ang presidente karon kun wala pa lang unta nako giuna or gi-prioritize ang uban. Kung sa laktod ba o kulang lang mingon ang atong vice presidente nga sa tinuod lang ako ba untay presidente. Kung wa lang ko na ni giveaway, ako ba unta ron. Kung na lang moingon si Inday. Nga wa pa ko magpadala-dala ng Ivy Marcos. Kung naminaw pa lang ko sa kong papa. Kung naminaw pa lang ko sa kong papa, wa lang ko ma-scam. Kana.